Health News. Sa kasika sa panglawas, pag-inom og Santhon Vitamin C, makatabang sa paglikay gumog sipon nining panahon sa ting-uwan. So ginlanta ni katropang Ana May Perez. Sidanaan sa mga health experts nga mas mutaas ang risgo sa sipon, ubo ug trangkaso panahon sa ting-uwan tungod sa dali nga pagtakod sa mga virus ug kanunay nga pagbag-o sa kahimtang sa panahon. Aron mapaligon ang resistensya sa lawas, mahimo nga ilakip sa adlaw-adlaw nga health routine ang pag-inom og Santhon Vitamin C nga makatabang sa pagsuporta sa normal nga paglihok sa immune system isip kabahin sa himsog nga panglawas. Apan ang pag-inom og vitamina mas epektibo kung sabayan sa husto ug balansing pagkaon, igo nga pahulay, regular nga ehersisyo ug kanunay nga paghugas sa kamot aron mapakunhod ang posibilidad sa pagkasakit. Kung adunay hilanat, ubo, sipon ug uban pang mga sintomas nga mulungtad ug mugrabe, gidasig ang publiko nga magpakonsulta dayon sa doktor alang sa hustong pagtambal ug tambag. Alang sa nagahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santhon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.